Maniudto sa ta maniudto. Tanawon to atong kuhanan ni be. Nagtuta kay So maniudto ta na musud ano. Sardinas lang. Sa mga on sa ta. may nataw ato. Si Ranil. May nataw. Gusto mo tayo ka buwan itong Christmas. Nahada ko kay kumay. Patuyang kong umagi ka na itong may kawayan. Yan ang bungtod. Yang amo atong sustenir nga silbi pamalit og gusto mo. Katurang pitsil nga gihuptan og uway. Anong to tay? May among pangonsumo silbi ba mo trabaho mi ato mo. Kay init man kayo pagka magunas buntag kahumag ipasilong magsige na sa trabaho maghapon hangtod ni kalandong. Nya kalandong gunan sa ruma. Hindi ko kay ko umato. Pan mo lagi na pag-abot sa tinguan di matubo na sa day. Yan ay sud imo basyaw karon tay nga init man kaya. Ay gamay. Ikaw ra mo kuha ana. Ako ra kay banwa man. Di man sila ka kuan diha. Di man ganahan mo nga kay banwa way kagian. Kon sardinas tay ah. Kuan di ko ana. Halang ang sardinas halang. Dugan lagi na mo kugon kimputang bag-o pa. Dugay na. Pagsugon ako sa uma, palit ko kabuno nga ipi. Nalibligyan na Dito rin ako pundok ka ng mga bato ako panungtong. ang abono. Ang abuno, mga sinako. Sus, di man din mahurot ang kuan abuno o abuno. Tanaw ko manugo na akong ipi. Di naghimo ko payag-payag din mo nang akong iaptan og kugon. Yan nadugay nito man ang kugon. Moto ra madugay day. To kay na may mga ilaga. Ah, Pulitan man sa ilaga lagi na ako. kanay buslutan. Pasutan la. Yes, tuugan akong sing. Akong kasaan ng sing. Unsa man ang pabaligyan mo sibuyas tay? Binugkos. Di pila man ang bugkos. Sagis. Sagjis. Sige na ako kagagpaw. Unsa ikaw pa na nanay or nanay mo palit ana? Nanay saad. Yeah, ilibod. Ah, Yeah, ilibod. libod ginyo term ani na amo kay ikuan man. Isuroy. Mo lagi na. Mo term dito ba? Kana libod nga. Wa ko kadungog na dito amo ah. Mo na, suroy. Ipanghagad. Kisay palit. Sa pirmiro na ko din sibuyasan. Ako gitong panganday nga kada semana gusto na kong muhalin ko og tag 1,000. Nya sa ato pa sa usa ka buwan ako 4,000. Oh. Nya natinood gito gid primero. Ang mahalinan gi Oo, ka. mahalinan ko ato na may mahalin ko 1,500 ko. Katunan bitag kawat. Yaw gikan atong katong puna. Katong puna katong dito. Nga yun ilang yung nganhi kay gwapo kayong sibuyas ang nari ko. Nya karon mo na mangawat. Nawa na kay ako mahitaksikan nga sa usa ka semana. Mo lisod. Mo pa na lisod kay namday mangawat dai lisod kaya. Pwede mo kahita. Basta ni akong tukol kakapon yung kulandong sa tukol. Uy ayaw gyapon kay layo kay mulakawan padungan niyo nya. Kawaton ra dai. Ay may ganyan itong pagkakawata kay ilagigiping. Wag gigibutanan. Wa kay sa usa ka punuan do na may tulo ka o. Ang o ato samok man kayo tuloy ninyo. Dagko sa kay ko.
Nya ilag kuhaon ang duha. Ilag usa. Nya dunay duha. Wapo di kita imo sibuyas di hadapita sa una day. Sa una. Pagkatuna nagkawat. Nya wala yung utam ni balik karon dia na. Oh, kana mo na. Mo na diha. Mo na diha ako lang gibalik-balikan kay wa mo ko laing pwesto. Gaasar po na mga awat ano. Nya ko kay mangawat dala na ko pangawat. Gabi guro mga awat ay. Ambot lang kagabi iba ay pag abot na ko diri. Kaya kadlawan sila matungnan nimo na pag anhay di. Kabaw siguro sila nga buntag ka mo kan. Ambot lang kagabi iba. Kapang kawato ni gapan mo mga tanaman ni day. Kawatan asa tingan kumukuma. Nawi kawatan. Ito pili. Kuyaw ang mga tao nga na kay di kabaw mo kuan ba. Nga, May kog. oo nga nagtanong ko ng tao anak god. Anya kawaton din nila day. Murag dawat ra sila kuan. Dawat ag limpyo. Nguha ra ba. Lain tao tigtanom sila tig harvest. Wala lang yapon ko matagam sa yung kukuan niya. Gipingon ako ang tanang lulaan. Silbi kada kuan maka sa kanimana kaduhan ako magiping. Ako ang bahin-bahin nun para nga una na magbuwag. Ang sa una day binuan gyud ang akong iping. mao to tagdaghan gitay mo kuan. Wa pa toy kawat. Wa pa to. Sa higit ngaling ngari-ngari na mangumpay na tak yung dakan mga tiktak yung abot mga ni tagadamo. Ela na huna nga nindot si sibuyas no. Terus kawasan ito. Karon loyo. Hindi na ko daghan na to kanon. Busog na ito. Ako kanang kawatan ako to ginadya ko tumawat. Og ganahan gikaway samok ano yo, mingaw kayo. Nung tino doy. Kanang mahida-hida ka daw. Nya wa ka gila imong bati karon ra gid mga gangis. Katuog dayon ka ay. No gini wa di wani dagan saba ba. Dapat ginikan ulo yo. Di na ko. Busog na ko inom ko tubig. Lagi sa kong ugangan nga diha ka po diha mo puyo. Ato ko din ko diha payag. Aso ba anak? Dito na kita mag ubos sa pintura oh. Inyong balay sa una. Lantaw-lantaw ko matawa ito silingan din hida patuyan ko buhi ni manok. Apa nakapatuyan ko dagiti tinuod. Ako baka di una tulo ka buok. Baka? Nakapamuhi ka baka sa una? Kapamuhi apan presyo lagi kayo ini ka kurisma ang araw no. Kaya ang tubig at tuman ito pa. Baliw ko ko tong orange tayo be. Duha lang ka ba? Bonsai pangan eh. Kiyat mo ilang nan. Kit tamis ba yung nga eh. Gagmay. Kiyat mo ilang nan. Kiat nga nun. Tawag kiat. Kusog tayo ng mga. Tagan siguro kay bunga. Yan eh. Nya ngano po na gitawag po na nila putay panburikat. Kay na may kuan di ako kanang murag lipstick pa. Puwa kayo. Pa kay ngabin, murag burikat. Oh, ignon man na term sa unano kana kung puwa kayo Ngabin, stick ba ignon nga. burikat. Oh, buro burikat. May gana po tayo ka na muhi dire tayo, wa naman ka nagpuyo dire na. Kuan. Mamuhi ka ba? Ako Ano na na- lupi ko ay. Lupi ko sa mga kawatan. Magbuhi ko diri. Nya di ka mo puyo dire na mo na lisod. Puyo lisod kayo. Mabalik rin kong puyo diri. Ko na Mabot na ang daan ug ang tubig. Mao gini ako ipangandoy. Wala ko anang suga kay nabitay mga ispat nga. Char mga nang magbuhay akong isuga. Total ikatug pagngon raman. Na akong pangandoy maabot ng daan man to.
Ato ko muni ani ko muni baboy. Nya kanus paghanam mo abot na edan. Kanya sa pa mo ito na ko pagdungog na ko nga maud ni paagi. Na doon na sobra ang gobyerno karon mag release ang gobyerno mao na katidara. Nya di na mahurot atong projeka. Ani kuno ilabay din so kanus apa ugway ilalabay. May dili kasulod sa bulsa. Kay hangin ang bugnaw kay hangin. Di kita sa tuo. Manamig kaon. Oh, good.